Total lunar eclipse masinati karong gabi. Si Maris Puyo sa report. Total lunar eclipse makita karong gabi sa Pilipinas. Dinhi sa Sugbo, matod ni Nad sa letrero sa Pag-asa Mactan nga dili kasiguruduan nga makita sa probinsya ang kinatibuk ang lunar eclipse tungod kay sugod karong hapon masinati ang mapanganurong kalangitan nga mo-develop sa pagka-thunderstorm nga magdala og uwan. Sigon niya sa letrero nga karong alas 5:34 sa hapon magsugod ang partial lunar eclipse. Ug sa alas 6:55 mahitabo ang greatest eclipse o ang pagpamuwas sa buwan. Kining talagsaon nga hitabo gitawag sa uban nga blood moon nga gituhuan sa ubang tinuhuan nga mao ang pag-abot ni Kristo. Apan si sa letrero ni pasabot nga dili kini blood moon. Gitawag kini og total lunar eclipse gumikan kay ang kalibutan nataliwad-an sa adlaw nga anaa sa wala samtang ang buwan anaa sa tuo kung magatubang ka sa maong direksyon. Mo nga magkolor og puwa ang buwan gumikan kay sa pagsulod sa silaw sa adlaw sa atmosphere sa kalibutan, ang green to violet nga lights ang ma-filter hinungdan ang color nga puwa ang anaa sa ubos mo'y makalusot sa atmosphere ug iniglabang sa buwan ang color nga puwa ang makita sa mga tao. Kini si Maris Puyo alang sa Sunstar Pilipinas.